Kagubot tali sa usa ka langyaw nga customer sa usa ka bar sa Lapu-Lapu City ug sa mga waiter nakuhaan og video sa usa ka netizen. Sa video nga kuha ni Eugene Puno, usa ka delivery rider, makita ang daw panaglalis sa usa ka langyaw ug sa duha ka mga waiter sa tunga sa karsada. Adunay babay nga mipatunga ug misuway pagpakalma sa langyaw. Apan inay mo kalma, gipuspos ni ini sa karsada ang dala nga daw duha ka mga butilya at tubangan sa duha ka mga waiter. Dinhi mibaw usab ang mga waiter ug nisangkot sa sinumbagay ug may naangin nga babay. Matud sa delivery rider nga nagpost sa video, nahitabo kini alauna 48 kaganihang kadlawon sa may Maximo Patalinghog Junior Avenue. Matud sa Lapu-Lapu City Police, wa pay ni usa sa mga nalambigit sa kagubot ang nagpa-blatter kabahin sa hitabo. Gisubay na hinuon karon sa Lapu-Lapu City Police ang mga bar sa naasuyng dapit, diin posibleng nagsugod ang kagubot ug diin usab nagtrabaho ang mga waiter.